Hi guys! Good morning sa inyong tanan! May buntag sa inyong May tanan. buntag. Asa mata karon? Munang di sa tato matubag, abang-abangin lang yung asa yung paingon na kabang buang. Karon mamahaw mi. Fight ng itlog. Unya mo palit mi sa itlog kay ako naam ko itlog. Unya duha ra man ka buok. Ulang pagkuan. Duha. Ay makutab mo. Yung itlog bulat na lagi. Palit mi sa itlog kay mamahaw mi una ay ha mi mag warawara karon adlaw. Bintaha karon kay ni subang ang init. Datong miagi wa joy init puro lukdong dagom. Palit mi sa itlog diri sa ilahang silingan kay naay itlog diri. Kay ang tindahan ni iba na purdoy. Tagpila ni itlog? Madam, 12 kuan ka buok. Pila man? Uwil dayon. 5 lang ka buok dam. Dayon, Gitahan na ito, oh. uwil dayon. Tapi naman uwil. Dila ina isa, oh. Ay wala kay kuan dito. Kani din isa, madam. Dayon, uwil, bali. Ay kani lang no, insakto naman nino. Unsa kay butang unsa ka kung butang na to dani? 5 ka eh. Oh, 5 madam. Diyan ni assemble na gawin. Asa motor? Ah, benso. Ay, pila ng tanong sigon, ah? Dili kanira ulo. Iko pa man, 1/4. 1/4 uwil. Ay kanira. Kanina, oh. Jeez. Kana lang jis, dayon, bulad dayon. Nay bulad to. Kanang nga, nagpirito kasi bulat. Ah, napito sa bulad di ay si lang. Kana dayon. Ay, sarap ito kayo. Ah, majig sarap ibutang timpla. Uy! Saan sa kulang nawa? Uy, Kasi harap ko sa una, kung ano ko din ako medyo halas. ha? Sudlan ba sila sa una? Salamat so much. Ari na mi. Nagusa ka na? Nagmudyol? Wow, nag-search sa Bukinos. Ang say butinos. Volcanoes. Ah, volcano. Science ba? Ah. Ala, nalagi dugo. Ito niya. Isa lagi dugo. Uy, naman lagi ni Alang ho. Mao kali, nagkulang. Inganiun. Ayun na, wala talong. Wala talong? Kamutitap na lang. Wala ka diya, sabi ko, natin lang sila hapon. Ang kamutitap? Halik, kami iro lagi. Wala ka siya. Nga, di tag sulod diya. Kay basig mga. Oo. Paaka. Yan, lagi dito na lang sa kay. Tira ka. Ha? Tira ka. Bakit? Ano sa tortilyason na ni siya? Oh. Ikaw wala bisita. Bisita. Kadua oras sa pagkuan. Ha? Kaduhaon pag salang. Dito na, sa magkuan ako. Di mo kuandi plato di daw kuandi kay atong i-plaster dito di. Pamahaw na dayon ni kay naapay mi mga appointment karon. Pagpas. Di pa sulod na sad nimo nang iro basig mama. Kasunod na kay nag-ulana man. Na mamatay man ang itoy. Luoy. Dadto man na sa kuan o. Dito Tindahan. gani mamatay man ang itoy. Ah. Bahaan man. Ah, okay dito ra gyud ako gibutan sa kuan. May inyo ito kasi tinan nyo kanay ko atay payag. Payag-payag. Ipasulod na lang nila siya kay luoy. Magpamahaw na dayon mi. Uy, lami among sudan karon kay etlog. Lang. Alina. Silang lang pod nagluto siya sa bulad. So much kaayo no. Itlog daw. Bulad. Si Papa Ado na adan niyo oh. Ihap-ihap siya sa iyahang kwarta. Hala. Ano nga buwad? Mo nang gibuwad kagahapon? Karon pa si Nicole nakamata? Aw. Di unsa pa may dalon dito di. Kanang kuan, kanon. Uy, pagkalami bigidani di ay oh. Hala. Double purpose ang among kuan karon, itlog kay ngano na ay itlog nga with talong. Na itlog nga itlog lang. Nya bulad. Dili na mi mamahaw. Init man. Standing position ta karon. Ha? Standing position ta kaway tabang ko. Sige lang. Ana daman sad ta sa tindog-tindog ug luhod-luhod. Ihugaw man ni ay iba oh. Pagkano ako plato. Naay daghan nagpangas dito sa kuan, salag. Tourist spot diri sa Amua, sa Dahilig, Balingwan, Misamis Oriental. Overlooking dito tan-awon guys kay naay lang. Unsay naa dito sa salag? Ada ko yung kuan ito. Kanang
Ha? Nadaw ko na ng swimming pool. Sa salag? Nakay swimming pool sa salag? Sa ingon? Ilan ni ko Anton, ilan ni Pading. Lahi ang ilang pading, lahi ang sa salag. Ay, ora gyud sa halag mo sa una. Ha? Ora gyud punto. Dito sa salag dahil gibuta ang swimming pool? Ilan Pading? Salag lang to salag. Ang salag. Alay pud la pading. Ha? Dili ko. Di kagikan. Ha? Sa Singapore. Hangin-hangin masyadoy. Dili sa ati. Ang diri sa ato may hangin-hangin da. Sa baybay mo, linaw. Lalami kaayo ang among sudan sa pamahaw. Sige na. Mala na ito te. Anong sa? Pagay na luto, gan ara iusa ra. Agay. Pagdala na kanon dito. Luwag. Managat si Doydoy ug si Brian karon. Ay, manguan ra mo? Mamingwit ra. Mamukot jud mo? May lagoy hangin dito da, kay hangin-hangin man diri sa bukid gud oh. Labulinaw kuno. Ano gyud panagat na. Ha? Ano bulino gyud panagat. Kana matubig pagpaon. Ingnan kung labas ba kay kilaw ta. Ay na manakaw sa atin sa ka manakaw maka. Kilaw ganita ato ikwan kan sa pamahaw ba? Ay na. Tidak lapas kay kunaya ko. Ha? Ano ni kasi kami. Makatulong ko man. Tingnan sa baka kung labas ba na ah. Oh, dito na tayo. Labas? Ay, tigo na magpanakot. Oh, sige, ay na. Pinalabas ba? Labas? May tabon-tabon wala? Wala lagi na dito kompleto di. Ugma na tabog kilaw. Ayan na lang. Wala na dito, ugma lang. Sunod na. Na nagunong ra ba ho? Di asa. Di lang sa dali. Wala may kuan tabon-tabon. Ayaw lang sa ka. Lagi ay basin ni tabon-tabon din si mga Wala iba. lagi dito. Ay lang. Basin ni tabon-tabon. Ya, way lami kung kinilaw way tabon-tabon kay. 100 kuno nya 160 na pa. Napud. Dito naman di bulan. Basta tayo magkukuturon siya. Nausa ba na ah? Basta kuan ay kay kanang kuan ba. Ah. Dali na mo. Ay kanis siya nga buwad ko anis siya. Goodbye head. Uy, mo ni goodbye head ah. Lawon man mo depohi ang kuan. Diba? Ato sa ito kuan. Buhok mo ni mo tiyo, imo magiti kulot tiyo. Ako buhok. Ako rin ay kulot din eh buhok. Okay. Magkuan ta mo dani tabon-tabon. Lang. Kami tabon-tabon dito ilan ni. Wala tayo mo sa imong kilid oh. Sige na, sali pa kuan. Ay kay blood kay. Ay na, Chin. Dapat dani dakuan sa ni ato lamisa da kay bukbang man ta da. Kami ni. Nay kuan, kanon nga bugnaw nay kang nga init. May kanon nga bugnaw, may kanon nga init. Nga sosyalan kining bugnaw kay red rice. Mao ning kuan giingon nimo nga kuan? Ako lagi pagkasaan na ayo. Kani ah? De. Hindi ako makuan. Okay man. Nagamay. Gamay gid kaya talamisa da. Ayan. Dala. Di na maglingkod ang ubang. Ay dili, dala na dani rin ang kuan rin, kani rin. Ala, taysa pa. Unsa man agi tungtong ra ning kuan? Kaya rin. Dali na lang iba. Ako di ko nawa na nalumping na ni bata. Calcium na. Dali na lang iba ho. Hoy. Dali na lang. Ay na kay dira ang maglingkod na mga pagkaon. Ha? Ay kay abog kayo. Sige paspasi rin. Ama sinig rin. Ay na pasisipig o mga putas pagkaon. Ay dito. Papagay naluto tong isa. Puro ganun ko no. Ha? Sagol mo kay na apa. Manghugas ako sa kamo. Hoy. Papaano ba? Dilagi sa kay. Ay na. Di siya kaon? Nagkasama ko sila basta ina di siya kaon already sa ani. Nagapis na kanang nagkaos pa. Di siya kaon sa itlog? Daw buwan? Kuan iya kanang dito manok. Karne. Aga. Karne. Tiguang na be, ang tiguang nga mangita naglami. Alin na budin ni Charlene? Alin na Tintin? Dali na. Karne ya. Ano rin? Ay, ikaw na ta. Alin na rin. Nicole na dito ko. Ama si Nicole. Agoy ka ni si Nicole. Ang mag-ampo si Kim. Nag-apo. Di ka barok ampo. Kung sa'yo mo grado. Di na lang, bangod lang. Hindi ang po.
Kaon na. Kain na na. Agay, katawahan si Charlene. Sunod ikaw magampo ha. Katawaha ka. Wala tayo bisita. Ha? Una na. Mamahaw na tanin nyo, guys. Di, butangin lang siya sa plato na tulang. Okay, para kanon gina niya. Sige lang, pabani. Dara. Dara. Dara do. Batsi na batsi. Uy, lami na nga buwad ba? Da, Budloy beda. budloy. Ay, naapa man di buwad dito sa kuan. Payag. Ano pa? Galong ko. Okay, nagdala mo kalagay. Oh, Galong ko. napakoy buwad dito ba? Ay, nasa ubos. Hangin gani oh. Sa ato naman. Uy, nagkaon sa pado? Kung dili magulan. Ha? Tagaan yun, mo? Wa man lagi nagkaon mo. Tagaan ako. Dili pa lang gidasyon ko. Ako man tagaan ko para unya niya. Diyos, ulit po. Anya ogto. Di siya kada. Kuan ba oh? Tinari ko sa ano. Bulat, way suka man. No? May nang magapamahawag ta, bahala dili ta makapaniudto. Tama. Diba? Kaya ako pong paniod to, panihapon na po dayon. Kaya among paniudto, diretso naman panyapon. Ha? Dahil batang mo? Mahaw. Mahaw. Kati. Hindi ko kati. Kinamot ako guys, kay Hugas na lang guys. naghugas ako gahapon. Gapon pa. Bambang. Ako bilang ito. Ha? Katubuka ito. Iya, din ni kapi kasi. Batang, Hindi ko sulat ako kung gabi yun. Dapon. ang? Pagkaon daw. Ano ma'am? Nay, misalo ka. Bre. Pagkaon. Luga ila bre. Pero tuluga. Bahal magkatulog ka dito sa dagat ha? Siya ba? Blind lang eh. Napod-position diri oh. Na, kaog mayo. Pa mabuang kusgan. Kapay sa to number 4. Makbahalag. Wala pa sila ka ng beto. Kuya, pag kayo mukhaon yung Pista ba? Ha? Pista. Ha? Ay mo din ni plato. Ay, wala pa ilang manang din nga pa. Base na kuryente dito, ang diri sa ato mo nag brown out. Dami paliton karon diri sa kang Auntie Eva. Di naimo ko auntie kana ang hanger. Unsa nga klase, inani lang. Ay ingana ra siya tanan. Wala to katong murag lapad taw. Notdan mo nindot bitaw to. Heater ni mo ti. Ito, Katong kuan Scarlett. Scarlett na ang. Kato Scarlett na ko ati. Kay nag kuan namong heater. Saan ito? Excuse me, Slaya? Wala siya. Na- Clarente. Yan, ani. Oh, na. Kani ba asa kadako siya dam. Pareho na ba na sila kadako ah? Naami ngani nya kay nahublot man ang gihang kuan. Oo. Basi kulang sa hugot. Ingani kato kadako ada. Ingani kato kadako ah. Or dako pa. Walay dako, ay walay katong dako na boy katong kuan katong gamay, murag gamay siya dam. gamay siya. Murag nay gamay dani no. Oh, na gamay. Oh. Na say dako din. Pero wala maura inanira nga ako. Kay nag ang katong sa ako kay nahublot magud ang diri oh. Pero ang ingani magamit pa. Ay magamit pa. Oh. Niyang akong orderon katong kuan, katong match niya dani. Unta. Wala imo kat kan ingani wala. Tanaw ko sa kuan. Dako lang ito eh. Oh, dako siya. Dako siya. Hanger. Kana ra imo hak. Ay na hanger ti oh. Ay di man din ni. Ah, kani ingani ti bang hanger? Wala na di mo. Wala na. Kuan ra katura mo tag Katong 60 lingin, po. tag 60 ang Sa kusina. sinta. 60. Tag 120 man ni siya. Nindot Wala magud ni siya na kay eh. kuan. Ang ang katong kana kay lugti da. Dali da. Dali ka ibot. Labi nang mainitan. Gani. Sige.
Pag-anha sa amidanit eh. Abi na kung na scarlet ni mga kuandang katong gamay o. Bay kung kuan. Ali na. Ha? Unsa kuno? So, wala dito sa ilahan ni Madam at tumi karon sa Box and Rose Pharmacy. Aw, department store di ay. Nabi Books and Rose Pharmacy, di ba? Na, di ba? Ito ba tani mo sa kuan day? Puro baboy. Gani. Dagan. Grabe kainit. Okay na? Lah, Ha? la. Katakuan ano kami isda? Gitaan pa? Pangas ka. Awas ba yan di ay? Na, di kuan na yan kuan? Isda wala pa. Di ba yan dito? Iya kay wakay kwarta na lagi ko. Ha? Nagulat Usa sa ka sako ikaw man ba? dito ah. Nagulat sa ikaw rin na okay para makakuan. Balik siya. Wala gini kwarta si Iba. Guys. Ay si Iba pa wala og kwarta pero karon nakapalit og isa ka sako nga bahog. Okay, ito nagsayo sa kumuti para makahon para makabal kasi baboy kay wala pa baboy na. Aw. Okay, nagpaningkamot si makakulama kay palakat kay pag anak to bayan na yung ugma. Ah. Kapit mama disimple na biya to katapos mag anak. Tapi naman mo baktin. Sa imo at smell to it. Ala. Guys, nakadungog mo ang yang baktin wala pa nanganak 3,000. Pag manganak na 4,000 mao nang dili kahalin ang yang kuan. Baktin dali. Kaman nalilin gani dagway may kutungat tusin mga kaman nalilin gani. Bakututa may kagagamit gagawin man. Kadugay mga ligsan kita na ni matong kalaki ba. Ito sa Marisa ito kadagana man ta. Ay kadagana man. Ana mi diri sa Box and Rose. Kay naa diri Nasi kompleto. ko andre si Rose ug si Jack. Dira apartment ni Rose ug ni Jack. Ang Titanic, pa Titanic. Ha? Kadi ang bag niya kay Di gani ko sugot. Ha? Bilin sa namo dam kay agrocery si Madam Iba. Na Bitaw na pag mawala kay Lindang. imo. Kana na isa ba ta? Ha? Di ano sa sulod. Daghan dyan na malit karon kay kuan man. Pag Christmas mga gift. Hi! Mga madam. Merry Christmas! Yeah, dili guys, busy na sila pamalit sa mga guest. Happy Christmas! Pangita sa amo. Hi, madam! Pahali. Ay, saan pa dito na ito di ay? Ay, oh, katupuan. Tora dito. Madam. Nara diri ang kuan guys, kana ang mga pangkusina. Heater, thermos. Laoy busy kay sila no. May naa diri. Kamo ba naging naa diri ha? Asa? Heater nga di man ni. Heater ba ni nga kuan man ni? Blender. Oh? Tawo ta kuan. Ito ba? Siya din naman ko. Pero dito meter. Ah, tara ko na dito sige na. Peng, ang heater, peng. Nadia, peng. Heater. Peng. Heater. Ah, basin dili kay naa na may mga kuan ko. Rice cooker. Kami lang. Ah, di ara oh. Scar, hala, di man siya kuan. Pero Scarlet da. Ah, gusto nga kapares sa gyapon dagto kay para agagamit pag gyapon ang kuan ba. Wala mi Scarlet. Hmm? Wala may Scarlet. Wala is katong kuan Scarlet inyo nga heater? Wala. Ah, wala man sila danita. Gawas. Agkabuang man yung mga gi. Tulog ka Ano ang buke? sali man ni... Ha? Tulog ka muna suker. Ah, si tulog. Rice cooker ba yun na? 3 in 1 lugar? Di oh.
Dili ni rice cooker butanganan na No? sa kuan, plato. Tay, butang ang plato sa na dayawa. Narasukiro. Tulog ka po. Ang bayon tikwan. Bayon tikriti. Ala ala. Ha? Daw kayo. Produk mo man tikwan. Ito ka rasukin nila. Kasi tulo. Micromatic. Ato basahon rice Kaya ka cooker. tulo. Bayon tikriti. Diya. Mata. Gina. Kada yung rice cooker gamay kaayo. Gina. Lah, mura man agka. So kani hanger palita. Oh. Pila ka ni Asia? Mahalon na lang. Ha? Nara 110. 110? Ah. Ligon man eh. Ingani nga kuan wilig-on, Adidas. di ba? Duha. Tulo. Ito pa orange. Ha? Pero Wala ubos naman. Ito na. Nakapalit ako hanger. Nakapili na ako hanger. Ang heater mo wala. Wala may kuan dani. Scarlett. Ang heater. Astron Rada. Busy sila ari guys kay daghan na nagpalit sa pangkuan Christmas. Pang-gift. Ayo. Tagsara ni. Lagi. Tagsara sa sugit. Makasikop jud og maayo. Ngano man gyud magdungan man gyud. Udi na sa maritis. Nanatay hanger. Balag. Uy, Dili salamat de pwede kinita. dili de pwede isabut-butan sa sagbutan. Luag magitong kawalangan hangtod ha. Luwag Hanger ang- gyud no. Lagi. Lang, salamat ha. Dili, Salamat. dili, dili, ay. Oo. Ha? Gani. Hi, madam. Pag sa imbutanan, daghan kaayon na kuan guys. Nangumpra. Kami nakasingit ni guys. Ha? So dali rami na human kay naapoy isa ka counter dadto dito mi nagbayad. Ay lang, palit ta dani. Okay, agpalit mata sa kuan. Heater. Scarlett. Ha? Agbalik tayo ito sa merkado. Ato na bilin dili. Pwede na siguro da. Nakapat Lagi. siya. Tesa. Oh, sige, ali. Ano paningalak na amo guys. Kita ka Oh, pwede okay. ang hatrok kami maligsan. Kinahanglan nga kupot jud mitanan. Kay para patas ang dagat. Wala dito kuan heater nga Scarlett. Paingon mi dito sa merkado kay base na ami makita dito nga heater. Wa man ni sila kuryente kung kuan mag brown out. Mao na close sila. Hi! Welcome to my department store. Charot. Ala. Darling, naay nyo kuan? Scarlett nga kuan? Hater? Ah, maoran ni ah. Sayang no, naay Scarlett dito pero dako manda. Tamangita tata. Katurang Scarlett ako ah. Wa man di idea diri guys sa box. Pila rin bayon tikwan nga pum day. Ha? Siit? 3-8 ang kani by one take one. Ah, asa ka baga ah? Amora na siya. Ah. Pero lamisa pangutana oh. Kato pila to. Lamisa. Palit mo ko na siya lamisa. Ha? Yun ka kaya palit kag lamisa. Ala 600. Ha? 600. Ay, katunga ba? Katunga. Ilan. Pwede ka naman sa nilana oh. Ha? Mahalon ka na yun. Ganahan mo siya nga 600. Oh, ang katunga ba? 600. So, kami na diya.
Nawan ko man kaya bukas man. Unsa? Bukas. Ay, palit ice candy. Ganahan ka lang. Ampay siguro. Ay, Kaya, uti no? Mao di ay da. Kaya lang bang ito tadi to ti. Oh. Daka na siya ti. Ano na sus wala pa. Dapat es kaya. Ayong to giduangan ti. Yan kita sa bulsa isa. Kaya para kapayat naman siya. Oh. Tayo rin kita hago ay kita paduangan na mag-isa. Gani. Ato na nga, ano naman dito ang tungkol sa skin. Nay nagturok sa ako adiri ko. Nanurok-turok. Gani. Basin ko an. Humok. Pamay kulimti. Wala naman lang ha. Ah, wala. Wala da. Why skin day? Wala. Ala, nahutdan siya. Dati may ice cream. At to nasad mi dito sa Pikas. Aw, dito tao na oh. Kato ba dito ka tong may Ah, sige. Prissy Vlog. Ato mi dato sa iyaha kay naapot sa dito mga kuan. Nang tindan niya dadto. Ali lang, agpas lang. bugdo na mo motor. Kami alis kira pinakaw init. Wala dani guys. Wala ko rin. Ang sama na. Murag pa rin. Unsa ang iyang kuan? Ang murag ingani ko. Dako gihapon man. Dili gamay man ti. Dako kaayo eh. Kani man imong tan-aw no? Ha? Imo to ko check. Kanya may nana ka sayar basta itong to imo nana na. Ang murag ingani to ade. Kabiri sa kanang kuan di. Ingani ka to. Inana to nakakuan di ako nakahawid di ako Ang ato. murag ingani to Adam. Be? Kanina lang dan. Pila ni siya? 400. Pwede masuwayan. Ako ginuko aw kulirog da. Suwayek salon. Nakurat ko kaya abi na kong tangtang ang kulirog. Ha? Wala na tawa dani madam. Pwede 380 lang. Oh, di ba? Sosyalan. Diara langga, sulaye langga. Tangin lang gamay tubig. Oh. Isa ba? O igora pa sigahon. Pasigahon ba ba? Ay to di ko na Ah, oo. Botani gamay lang. Tubig. Sa kadugayan nakapalit ra jud mi diri sa kang madam heater. Maumaora dato sa ako Kay hala tan-aw sa nako ang saksa. Ani sa langga be? Ang kani magud ingani katong sa ako madam kay na hublot. O ang kaning pikas mo na hublot. Sige lang. Sulay sa lang. Ay, di ba wala kuryente? Ay na! Sige lang, sige. Kana na lang. Dai na mo dili di makuan ah. Ibalik na lang kung di mo siga. Sulayan. Sulayan mo ah. Wa ba gyud sa ko nagdahom da. Nagkuha yung gani siya sa tubigo. Bottom na ko na kuan. Aw sa ano puro kita kuan. Gira madam. 380. Salamat so much. Nakapalit ako sa heater, nakapalit na po ko sa hanger. Dam, salamat dam ha. Salamat. So, ari nami. Way kuryente man mao nang wala namo na sulayan. Pero kung naay problema, pwede ra sa namo ni ibalik. Hi. Unsay available na madam? Wala diha. Dani na lang tao. Okay ra Dani dan. Kaya tayo pila ang puto cheese. 5. Kuan ka buok kana ang unom ka buok ya. Unsa lang sa ubos? Botche ko da yung tulo ka buok. Oh. Dani lang mi sa sulod ya ha. Okay na ako nakapa. Oo. Nakupit ta kay kinilo. Ha? Sayo platito. Ko agyaw-yawa man siya nga. Ay unsa? Okay, ginuko. Di ba kan ni makuan agitan? Unsa yan na? Kinilaw kana upit man dito ka. Ako pa dito sa ila? Nagkato dito sila dai. Ha? Ambot ni. Nagkilaw sila dito na. Nagapala ko nila po nang. Unom ka puto, tulo ka butsi.
Ang kanay mo shakoy tagpila pud sad na. Naay pala man danang kuan niya butsi. Bukayo ah. Alin na pa? Hala, salamat kay madam. Kauna daw ka. Kaon tanan yung tanan ha. Hala, init pa siya. Kuan na raw siya. Ay, upag ko pa na nalutod daw. Wow. Napod siya po. Shakoy. Kanunay naman kung pakaon sa shakoy, madam. Uy, lamit imong kuandam, oy. Banana cake, Thank you. no? Pero dili mo ganyan mo na to dam nga i-display niyo dani. Talog sana. Usay po kay. Pag di makakita, tamong ka. Ay, palikot na daw yung mahalin. Nagida. Ano ko na adlaw, nagluto ko. Pat kaliyer. Naurot naman dali. Dili di mo adlaw-adlaw ag gimo dadto. Dili. Kay busy. Kay kudam. Dagiti ko order. Lagida. Ayan. Ano lang mga extra ha. Okay na ni siya, Ti. Okay na. Salamat. Kani. Salamat ha. Nakuha na namo ang among gibiling diri sa kuan, Box in Rose. Diretso nami sa bye-bye. Ha? Mas baboy. Nataga kang kanon? Natuwa. Dako ila baboy lagi nang. Ay, dako naman lagi niyo baboy lang. Ay, iba. Ang wala na baboy di ay. Ikaw naman. Nawala di kanon di ay. Wala pa mo nagkaon rin. Di ay. Wala mo talaga nang tuloy sa bukit. Hindi, dapat ko basa. Ya Charlene, para palunga pa si daghan. Guys, di ana mi diri sa balay ni Doy Doy sa iyahang mansion. Naguba na. Naguba na ni Dani kay gilupad sa hangin datong bagyo. Nya na lagi ni ako an lagi lang. Aw iba. Kanyo? Wala pang dalawang. Dalawang? Ato na itaan Doy, basig na dalawang Doy. Wala pa karon tingguan na siya. Nya nang niudto na sad sila ni Doy Doy. Karon taod-taod kuhaon na nila ang gi taan nga pukot. Kuhaon na ninyo? Ha? Kinason? O sige, kinason. Ha? Manguha sila kinason guys. May untag swertihon para daghan kaayo atong mahab-hab nga kinason karon. Nya. Mintras wala pa sila nakakuha sa kinason, diri sa mi maghigda-higda. Magareharay sa mi diri. A few moments later. Magsirina-sirina sa ta. Nana sila kuha. Way kuha? Lagi ahat nga way kuha. Hala, walay kuha kuno? Pila sila ka oras mo na. Oh, pila ka oras niya walay kuha. Ah, grabe man ami pag na maulit ta. Ha? Swerte. Ala, kinasunod, tanawa. Agpas, kinasunod. Tara. Kana puti. Agpas kuha, kinadagan. Maan lang. Muan na. Soy. Hala, nana sila. Atong may bawaan karon kung daghan ilahang kuha. Hala. Sa puno, inong daghan nila na. Ha? May palag ato to sa pulo. Sakay pa mo. Nawa man diha isda. Kuliro. Mao na inyo kuha. Hindi na makalingko sa tunga tiyo. Unsa man ni panunok pa niya? Dili ni panunok? Ti. Di sa Dala pa ka sakay tiyo, dala o Ha? tunga. Mag-anak man ka o. Ako? O anak ka o. Na may lang og ima patikwang di. Lumos ang bayot. Anak man ka. Agay, nawa na nabasa na ta lang. Anak man ka o. Uy, kani duyo, di ni panunok day. Ganito. Pagkarong ba? Hindi ginagbanulok. Gay, Hindi ginagbanulok. hait man. Kagunitan mo gina ano. Be. Agay! Hala, nagliyok duyo. Nagliyok. Naglakaw. Ha? Lakaw. Hala, agay, kagilak. Kualang. Agliyok man din. Buwi man din na adi ay. Mingaw ang kinason. Dili man kani magana umusok ka. Ay, buwi na. Agliyok pa man gani duyo. Buwi kanina. Ala, ni mataw. Lagi ako. Ha? Wa sa pukot. Bang ka ka pukot, diraha ka dito. Ay, gina na. Si Duy ray pa kuan, ikaw kay patuga-tuga sa kadiha. Tuig ako duyo. Sulik. Kana sige, buak ka. Agliyok da. Buwi pa din na aday.
Mo ba? Na di na pagkatunok, buhi pa man. Dili tayo na. Ha? Dili tayo. Okay. Kani ato ko ani. Ko Sara ha. Di man na makuha kung inumin na. Agoy, aglok man. Itulog lang, ay ba? Namin na kan ba. Kaya hawak sa'yo ng laro. Lain man. Namin na. Mura magparat na mura. Pait. Kaon mig saang. Kabil Freddy. Ha? Sinain mo na. Pinai ba rin hindi man pinai. Ah, suka. Ah, to ako dali lang. Wa man mo nga ako ni ah. Dara guys. Magaon. Kilaw ta. Kuan naman kabuk nakuha 5 kasaang daw kani nga nagbitay. Di apa? Bubuy sa di palagi. Lami. Nahibi mo na gina imo naong lagi. Amang asin. Awan man ate asin mo na pa. Dana na siya. Ta. Kaon dayon. Asin dami. Iba di. Kaon ta. Sipot sila sipot. Pagkaon nyo. Hindi yan ito. Ari, gamay ra ako. Gamay. Mana? Kilaw na. Ano di? Kilaw tag isda na sa. Isda gid. Likod po og kuan. Lami man. Wala na si Brian Gino. Ha? Wala na si Brian. Mura siya hamham. Da. Pero lamit man siya no. Di ba siya? Ay, pag-ate ang kinain. Apa oh? Isa pa oh. Ay, si ate ginamon-lamon. Lagi lagi. Ha? Ano niya to lang? Naging. Wa ka kay bawo nga wala na. Wala, abi nagpulugas yung kapatid magkaon ko. Usa may kaunon nabuang. Ana. Yan na, kapilin ko no. Tabal gitir. Tabal gitir. Kani doy tabal gitir ni doy. Kani tabal gitir. Pero ay, Kauno ni dito. hindi mo ganahan pa ito tayo. Bait kini ah. Kaya lang. Tambal gitir. Nga ba? Gitir na ba? Nawala naman na. Oh, dagang kayo. Panghugas sila sa kanila di. Eh, suka oh. Balik sa mo doy, panguha. Dodo na ko sa suka. Dayon. Kaon. Ano na yan?
Dami da. Paingon nami mag-uli sa bukid. Nakakaon nami sa kinasun nga kinilaw. Nya isda po. Nakakapot sa kinilaw nga isda. Ayun po Nico. Oh, nakainom dahil og kop. Nya diretso na dahil mi sa bukid karon kay basig mag-uwan na sa uban kaming. Uban. Gay. Oh, Nayang ko na. uban ka? Gay, linguling. May ko nga. Miming. Meow meow. Hala, sao may ako pagdalaon niya. Ako na lang dahil ihikot sa kwanda. Pa. Lang, ay iba? Iba? Tana ba? May nakawanon na sa do. May nang makapangasta nga. Hayag pa. Doy, og na isda. Deliver. Ha? Deliver lang namo dito pag naa. 100 a kilo? Ay, kay presyo na. Uy, Ang mga basa din ba ibutang silupin na. sige. Ari nami. Ay na, iba? Lang. Ha? Sa yung baklan. Ang sulod sa? Ano hindi nakatuloy sa motor ba lang buta ka sa kuan. Ang sulod sa? Tuloy sa motor. Yung box row. At wala lagi ka rin. At hindi ka makikinta. Dahil gali. Ang toro. Hindi mawala. Million. May million na nila. 9 million. Uli nami. Bye. Kay nakakilaw na may kinason. Kila na mo kinasa. Agayati na. Bye-bye na. Ali na kay. Murag kauwanon ra ba guys. Diha na mi diri sa among motor kay diri ra namo gibutang ang among motor. Karon diretso na may magpangas unya ako mga napalit na ara hanger daw nagpalit pud sad kog heater. Og diri ra siguro mitaman guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan. Tanan-tanan ninyo guys. Thank you so much. Kami ay magpaalam na. Bye. Bye.